Atong tinguhaon nga mapuno kita sa espiritu sa Dios, sa gahom sa Dios, ug dili sa mga butang nga makadaot sa atong kaugalingon. Efesos 5 versikulo 18. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguhaa hinuon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu. Mao kana igsuon based sa atong naobserbahan dinhi sa kalibutan. Unsa man ang mahitabo sa tao kung makainom siya. Unsa man ang mahitabo sa tao kung mahubog siya. Atong nakita igsuon nga makabuhat siya og dili maayo. Daghan siyang mabuhat nga makadaot ug posible usab nga madaot ang iyang kinabuhi pinaagi ni ana. Dunay mahitabo nga dili maayo sa iyang kinabuhi. Posible usab nga dunay mahitabo sa kinabuhi sa uban nga dili maayo. Dako kaayo siya og impact sa atong kaugalingon. Dako kaayo siya makadaot sa atong kaugalingon. Maong nagpahinumdom ang Dios kanato nga dili gayud kita magtinguha niya ng mga butanga, nga makadaot lamang sa atong kaugalingon, nga makadaot sa atong relasyon ngadto sa uban, makadaot sa atong relasyon ngadto sa Dios, kundili ang atong tinguhaon kadtong mga butang nga makapahimuot sa Dios, ug dili kadtong mga butang nga makadaot sa atong relasyon sa Dios. Amen. God bless sa tanan.